Unsay bulan karon? Yeah, it's May. Not really the month in the middle of the year, but this month is where the bonus for employees are given. The mid-year bonus. Pag maghiskot ganitag bonus, smile dayon. Sa tinud-anay, ayahay ka kung naa kay madawatan nga bonus. Samtang ang uban empleyado gakapulikig pangwarta tungod sa mga rason na JO pa o di kaya contractual, ikaw po diha regular na nagdawat sa sobrang kwarta. Nganong sobra? Di man galing siya anak kadako considering sa mga expenses nimo, pero sa ngalan nga mabutang times 2 imong sweldo karong bulana, sobra na. Ayahay na ka. Though naay usahay makauna-una ko na, di man yun siya something bonus. I-design lang siya like that para na ako no hay reward system ang atuang pagpanarbaho. This is my thought about that. Ako rani. Mag-share lang ko. Let's assume gasweldo kag 15K sa usa ka bulan. 15,000 times 12 months equals 180,000. 180,000 per year imong sweldo. Naay dayon kay mid-year bonus na 15K, 13th month pay nga 15K pod. So, naa kay dugang 30K. Meaning, 180,000 plus 30,000 na bonus equals 210,000 imuhang tuig. Now, what if 210,000 giday imo ang tuig? 210,000 divided by 12 months equals to 17,500. What if 17,500 judi ay ang value sa imuhang usa ka bulan na pagtrabaho? Ila lang din gihimo nga 15,000 para aron ignon na asalay bonus na 30,000 sa usa ka tuig. Aron ignon gatagan kanila 30K bisag wala kay dugang nga trabaho. Pero ang kamatuoran di ay labaw pas 15,000 or 17,500 imong gakatrabaho. O kulang ra kaayo ang 15,000 or 17,500 para sa imong effort sa trabaho. Sumangi lang dayon sila na bonus para malipay ka, para makaingon ka na buutan kayo ako employer kay grabe yung makabonus. Anyways, additional char-chara na. Ang pangutana yun karon kay karon nga aduna na kay mid-year bonus, unsa man ang angay nga buhaton? Para mas dali masabtan ang angay buhaton, una natos mga dili angay buhaton. Una! Ayaw tawon indiretso palit-palit og cellphone, gasto pang laag, palit sa nina og pagwapo-pagwapa, igasto pang bisyo, o di kaya pang download motor. In short, igasto sa mga material wants. Ikaduha, ayaw tawon diretso panghatag dayon sa mga tao, isip tabang o pahalipay sa ilaha. Kaya ni anak lang sila sa imuha na, libre bi, nakabonus bitaw ka? Note, dili na hinangol. Ato lang sa yun planuhan og ayo ang tanan. Remember, imo nang gihaguan. Wa na gihaguan para mawaldas lang. Hinumdumi. Ang taong gusto gyud mo tabang sa ubang tao, gatabang una sa ilahang kaugalingon. You cannot give what you do not have. Pili ka. Tabang kag dinagko ron, katabang ka pa nagsalang. Or, tabang lang sa kaginang mayroon, makatabang ka pirmi, puhol. If you want to know more about you cannot give what you don't have concept, saba lang. For now, proceed sa ta. Unsay angay buhaton sa mid-year bonus? Una, bayad sa goods mga kautangan mare-pare. Kaya kung di ka kabayad karon sa panahon na naa kay sobra, how much more na lang kaha sa mga normal na mga bulan nga imong hunahuna ra ba kay kulang? Nganong mo bayad? Simple lang.
Nakautang ka ana sa una kay naglisod ka. Gisaligan kanila karon nga okay na ka. Ang bayad ahana. Wala ginalibang ang kwarta choy. Hinumdumi. Mas dato pa ang gamay sweldo pero way utang kaysa atong dakog sweldo pero daghang utang. Way mas mo dato pas peace of mind. Ikaduha, i-invest. Dili lang stock market or unsa pang dihang mutual funds ang investment. Ilang klase ana. Sa ngalan na napadaghan nimo imong kwarta, investment na na. Let me share to you the concept of planting and propagating. Take for example, kamatis, based on our true story. Nipalit ni kamatis atong cherry tomatoes. Wa ra to nako sa kakilo. Karon, among gigamit ang kamatis pero wala namang gilabay ang liso. Ang mga liso among gitanong, itubo, namunga. Naan na mi kaugalingong kamatis. Instead magpalit pa mi, nag-invest mi atong una karon ni daghan na. Investment. Negosyo bay, baalang di ka negosyante. The most basic nga akong matudlo is buy and sell. Start with what you consume or use. Look for sellers. As much as possible, barato. Pwede nimo i-post sa Facebook, patungi ang presyo para makaginansya ka. Kung mahalin, maayo kay nabawasan imong gastos ato. Kung di mahalin, maayo. Maayo gyapon. Kay gamiton o kaunon man gyapon nimo. Di ba? Ikatulo. I-save. Always save. Mapagamay man ang income or dako, wa man kay utang, i-save para na magamit kwarta in kasong magkinaunsa. Di man ka kabalog invest, i-save kay para na kay magamit pangpuhunan kung makadesisyon na kag-invest. Save sa bangko o lugi ba kaha kung gusto nimo. Pero pinaka-practical, isip ko sa ka-ordinaryong empleyado, okay na ang co-op. Mas dakog tugang kaysa bangko. Pang-last, o pinaka-importante na gahinan sa imuhang mid-year bonus. Tithes. If you believe in God, do this. If you don't, it's up to you. Minimum of 10% igahin sa tithing. Ano mag-tithe? Iskutan ta na. Busa, click subscribe, dayon click that notification bell para updated ka sa tanang once a day video. Timan sa panahon wa patay trabaho, grabe atong hangyo sa Ginoo aron lang makatrabaho. Karong nakatrabaho na ta, kita manuoy mo hangyo sa Ginoo. Di lang sa ko maghatag, Lord ha. May ragit kay ba? Sunod na lang, Lord ha. Unsa ka ha, katong gaampo pagkatrabaho, ignon ka niya. Di lang sa akong kahatag ng trabaho na. Sunod na lang sa ha. The lesson here is to spend our bonuses wisely. Dili sa tanang bulan na ay madawatan na inana. Una-una naigo man ganit tong sweldo nimo sa wa pa kay bonus. Karon noong na ay bonus, feeling nimo kulang. Ikaw ay katulang sa karong Work Wednesday. Dalaygo ng Diyos, ugma na po.